Ang simbahan karon nagpasidungog sa tanang pamilya kay giila kining Dominguha nga adlaw sa pamilya. This Sunday is considered as a family day. Tungod kay karong adlaw, gipasidunggan man nato ang Sagrada Familia. Buot kong ipadayag kaninyo ang mga pangutana o akong tubagon. Aron dali ang pagsabot nato sa hinungdan ni ining piyesta. Nanong gisaulog man ang Sagrada Familia karong adlaw. Ang simbahan nagsaulog sa Sagrada Familia, piyesta sa Sagrada Familia sa Domingo human sa Pasko. Karon mao ang Domingo human sa Pasko. Gitagaan kitag higayon sa pagtan-aw sa balaan nga pamilya. Diha nga si Jesus nagpakataw og mipuyo uban kanato og ang iyang inahan si Maria og ang iyang ama-ama si Jose. Tungod ni Ana, gipakita usab sa simbahan na ang kaluwasan sa kalibutan nagsukad sa pamilya. When God allowed His Son to save humanity, He allowed His Son to be born in a family. By doing so, Jesus divinized, sanctified the family. Ang pamilya mao'y giunang pagluwas sa Ginoo. Gibalaan ang pamilya ni Maria ug ni Jose ug ang tanang pamilya. Kung mangutala ta di nagsugod ang kaluwasan diha sa pamilya. Kay kung maayo ang pamilya, maayo ang komunidad, maayo ang nasod, maayo ang kalibutan. Guba ang pamilya, maguba ang katilingban, maguba ang lungsod, maguba ang nasod, maguba ang kalibutan. Mabito ng unahon gud sa yawa pagguba ang pamilya. Kay ang pamilya mao ang unang komunidad na makahatag o kabalaan sa katilingban. Hinumdum nung ko ako ning ginumduman unta pero nalimot ko dudang gutoy istorya. Kay today we are allowed to see the image of the Holy Family, the family of Joseph, Mary and Joseph and Jesus. Naay bata nga nangutana sa iyang inahan, "Ma, ngano man ang Pasko ra man ta makakita ni Jose, ni Maria og ni Jesus nga magkuyog? Kana laging mga stampita og mga kalendaryo og mga libro. Si Maria ra lagi nagsi Jesus pirme. Bisag atong patron dinhi, Maria og si Jesus ra lagi na." Nagbuot-buot ang inahan, niingon, "Niadtong panahuna dong si Maria og si Jose mupusing, nya si Jesus, si Maria og si Jesus mupusing, si Jose mo itigkudak nila. Wa pa may selfie. Bitaw, balik ta. Seryoso. Ang Ginoo nagluwas diha sa pamilya. He started with the family. Busa ang pamilya kinahanglan nga muamgo ni ini. Pangutanang sunod, aron di ta magdugay. What makes the family of Jesus of Joseph and Mary? Kung mao kanay Sagrada Familia, usao man ato pagkabot, usao man ato paghimo sa atong pamilya sama sa gitawag og Sagrada Familia. What makes the family of Joseph and Mary holy? Usak ka pangutana, tubagon ako sa duruha kapamaagi. Kung mangutana mo, nganong balaan man na, ay, si Maria gilain na manggunagod. Si Jose, buutan to. Kuwang. What makes the family of Joseph and Mary holy is because they received Jesus. Naagani ang Ginoo, balaan imong pamilya. Naagani yawa, away ang pamilya. Ang Ginoo mo'y makapabalaan. Mabitaw ng sakasal, sugdan na mo og hatag og grasya aron kamo inahan og amahan
makapabalaan sa pamilya. Usahay gani, makapangutana ko, kanang mga bata nga, badlungon, ako laning una-una ha, I might be wrong, pero nakaingon ko, nanong maling daghang mga problema ang mga bata noon. Una-una ko, kung nagsugod sa pamilya, di ba ka natungod sa mga ginikanan na wa pa maandam o niya gipugos o pagpakasal? Huwag ikasabot o sa'y kasal. Huwag ikasabot o sa'y kaminyoon. Kay namabdus man 14 anyos, uy, uwaw ta ana, mauwaw ta sa katilingban. Ang paninti na to, mabugal-bugal, ipakasal na. O niya, ang mga bata po, nga 14-15, magpakasal o niya, ikaw man, huwag isla kasabot. Ang bata, maapiktahan. Usakon pagbalaan nga ang mga ang balag asawa, huwag ikasabot. Mabitaw ng kaslon gani, kinanglan mo abot sa legal age. Kay aron magsugo din na ninyo ang pag-umol sa kaminyoon, aron mabalaan mo balag asawa ang anak usab mabalaan. Tanawa giunsa ni Maria ug ni Jose sa Ebanghelyo karon. Duha ka butang. Una, nituman sa balaod sa Ginoo. Nituman. Huwag yun maingon si Maria o si Jose nga, ay, ato bitawang anak, anak man sa Diyos. Probably, we should be exempt from doing and following and observe the commandments of the Jews, the Jewish religion. Anak bitaw ni Ginoo dita. Putan awa, si Maria o si Jose, nihalag og duha ka pares nga tukmo og kuyabog. Kuyabog ba ni? Kuyabog na salampati. Kining mga gihalag nila, mauni ang halag sa mga kabus. Kay kung dato pa kaniining panahuna, dunay laing klase na imong ihalag. Karniro, kay makapalit kang karniro, pero pobre gali ka, ang imong ihalag, salampati ug tukmo. Pero kining tanandawaton sa Ginoo, tungod sa ilang kapasidad, nituman. Tantanga ang Ginoo, ay mugtuman. Di ba, guliyang, kaguliyang yun ang pamilya. Bisag kaslon pa mugsan to papa. Kung di na mo musimba kada Domingo, kinsa may makapahatag o grasya sa inyong kaminyoon. Ako bito ng ingnon ka ng mga kaslonon, tanawa ragyod ko ng inyong anak magtubo sa simbahan, makadungog sa plano, makadungog sa balaod sa Ginoo, mutuman. Klaro ka ini dito, hinumdum ko to differentiate kanang mga bata ba? Dito sa laing nasod, nakamatudlo man ko kadiyot o kanang grade 5. Kanay sila itawag o CCD. Kanang katikisay sa atua. Christian Catholic teachings, doctrine, something to that effect. Nya, kining mga, apil aning CCD, kadto lamang ni wa mo eskwela o religious schools. Kadto ni nang eskwela o state schools. Kay dito sa gawas, sa Amerika, way labot ang relihiyon. You cannot teach religion in a state school or university. Why cross? Diniras ato. Busa ang ginikanan na Katoliko, ilang paskulahon ang mga bata sa parokya matag Domingo. Gitawag og CCD. Mailhan yun nimo ang bata nga ng eskwela sa usaka religious school o usaka state school, layo yung batasan, layo yung kinaiya. Kung ang bata magdako sa pulong sa Ginoo, lahi sa mga bata na di matudluan. Maunay akong ipasabot, balaod, tuman. Kay kung ang kamong mga ginikanan musimba og una, musimba ng anak, uy. Kung kamong mga ginikanan musultis, tinuod din ang mamakak inyong mga anak. Kung kamong mga ginikanan sige og pamalikas, ayog basula inyong anak nganong balikasan ka. Tungod kay gisuklian lang ka sa imong gisulti. Una, og tuman sa balaod, di ba mutuman sa na sila. Mao kanay pagtuman sa balaod sa Ginoo. Ikaduha, tanawa, di consecrated Jesus. Consecrate, gihalad. Ihalad.
pasabot ka na, Ginoo, Yahweh, kining gihalad, kining bata nga si Jesus, among gihatag nimo kay imo kini. Muna yung gibuhat sa ginikanan sa bunyag. You consecrate, you offer your children to God, realizing that you are not owners of your children, but just stewards. Dili kita mo itag-iya sa mga anak, kundili kita lamoy gitugyanan. Wa kita'y katungod. Mabito ng usahay, Natay katungod pag duma sa bata, pero ayaw ganoon na ang bata, ikaw'y tag-iya. Kana bitong mga bata noon, naka-trabaho man ko sa atong archdiocese, 12 katuig, ako'y nagda sa Commission on Youth, tibuok parokya sa tibuok Cebu, kada tuig, bisitaon ko na. Mga batan-on ang akong trabaho. Kasagaran sa mga batan-on, muingon gyud, wa mo ko ganahi aning kurso, gipugos mo kong mama, gibugos mo kong papa. Mura bito, gihimog project ang anak. Unya, di kaganahan, mutuman lang ka, ikaw mag-graduate, nagkakinig-graduate. Ikaw man adto sa mall, dili mo suroy, kung dili maninda. Nanong kalamay mong gikonkurso, mo may gipakuha, di ko ganaan. Usay, himuon na tong bata nga project. Himuon na tong bata nga tumanon ang atong gusto. Sa Amerika, ang mga batanon dito, maghikog. Tungod kay pugson, pagduwa, o mga sports nga di nila gusto, kay gusto nila masikat ilang mga anak. Inak, basahan na ninyo ang mga batanon sa Amerika. Mingon sila, di ni mo ay magtuyo. Pugson sila. Buhaton nilang project ilang anak. When you consecrate your children to God, you realize as well that you are just steward. Tagaig higayon, paminawa imong anak. Matod pa sa ibang sa unang pagbasa karon, mga ginikanan, doon na may katungod tahuro di na lang kumuhisgot anak mo, samot kalugay o parbo ko kung sa ikalawang punto. Okay, so bantayi matod pa sa ikalawang pagbasa, mga ginikanan, ayaw ninyo palaguta inyong mga anak, mawala niya nagkadasig. Ikaduhang rason, what makes the family of Joseph and Mary holy is because even in the midst of difficulties, even in the midst of their struggles, they remain faithful to each other and to God Himself. O sige, pasabot. Ayaw tuuhi na kana si Maria o si Jose, why problema? Una, huwag isa kasabot nga nung nahimos lang inahalog amahan. Sunod, bata pa gani, gigukod na kay Patyon. Makasabot ha, kung gukdon ka tungod kay gitukhang ka. Pero kung gigukod ka nga bata pa ka, kisay makasabot ana niya, ingnon sa anghel, biya mo dire, adto sa Ehipto. Pila ka adlaw ng lakaw, gikan sa Jerusalem, bas pa ganito mong gisakyan, usahapit mo sa kaadlaw, gikan sa Ehipto, ngadto sa Jerusalem. Di na sa yun. May gaita na arata sa balay, pero ang struggle ni Maria o ni Jose, dili komedya. Gipabalik. Nagtuumog. Dunay pagkaon sa lamisa inigabot ni Jose. Wah! Panday si Jose. Gani si Jesus ni sunod sa iyang ama-ama na himong panday. Nakakaon sila tungod sa pagpanday. Bisan diya silang problema o mga pag-antos, kalisod, susama sa atua. Nagpadayon silang matinud-anon sa usag-usa o sa Dios. Faithfulness. Banag asawa na nagkasinabot na bisan unsa, for better lami kay paminawon ikakasal. Grant us, O Lord, to be one. Inumdum nung kudunay ikasal nga. Gusto yung sumut in English? Isa nga,
ako pag ito, in English lang, Father, in English. Kung nga, sige, in English. Mutanan ako, do you accept this man as your legal husband? I do. I said, I do. No, man. I do. Ang yang dipasabot, I eat donut. Kumidjara, balik ta, pagkaninduta. Balag asawa, when they held hands during their wedding day, they promised, grant us, O Lord, to be one heart and one soul, for better, for worse. Wow, for better, for worse. For richer, for poorer. In sickness and in health, until death do us part. Mission ko diris bulhoon, na asain kog lunok unong kabuan, upat kabuan sa balitang, di ko malimot, dito sa bulhoon, bago pa kumpare, na inikablit na ko sa pader. Oh, so kasi akong buhaton. Oh, usa man. Pader, kanang lipay kami nga naipare, dili pader, pero usa akong buhaton. Usa man siya. Walo na kabuk akong anak. Oh, kanindot. Niya imong giayo siya. Oh, okay, pader, pero pader, akong banap. Luod naman akong banap, pader, usa akong buhaton. Masa may ako itubag? Akong giingnan, ligo ang imong bana. Kumidjara, kumidjara. For better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, until death do us part. Wow! So, ato kuno nang tanawon, that is your promise. Not just to each other, but before God who binds you in the sacrament of matrimony. Kung inana pa lang, kalisod, manaa ang kabalaan sa pamilya. Kanya, ayaw ninyo, kanio ang ebanghilyo, nag-ingon ang ebanghilyo karon, nitubo ang bata, kusgan, maalamon, akong klarog basa, og mitubo ang bata, og nahimong kusgan, na puno sa kinaadman, og ang panalangin sa Diyos, diha kaniya. Nagtuo tingali mo nga, kaning pari ano, gahisgot lang ni, sa pag-ampo, dili, Jesus grew up in Nazareth in an integral way. Nitubo siya sa kusog, mga ginikanan. Pakalaan yung mga anak. Kapait sa ginikanan, maningita lang itong kumbira, ang balay, way kaon. Paita sa, may kay mga dzi diri, magludluhod, niya di kay mulungag sa balay. Huwag yun, huwag yun ang Ginoo, biyae ang inyong pamilya. Nagtubo na kusgan. Nagtubo sa puno sa kinaadman. Pila kabuk mga amahan karon, inahan. Karon ka mo, kusog kayo mumutamay sa mga maestra. Karon bitong nalang module ninyo, Merisi. Merry Christmas. Meris. Ah, Merisi. Talawa, inyong tamayon, katubag mo, I'm not generalizing. Katubag mo, pero pila kabok ni reklamo. Di sa yun. Niyaw sa mayroon niya kahatag. Ninumdum ko sa usa ka picture. Kaninot atong picture nga. Usa ka amahan nga nagpajama o niya. Nagtuon bitaw sa iyang anak. Kuyawa, no? Kung mangudak karon panahon na ba, dili na inana ang kudak imo makita. Ang anak tuwa ga cellphone, ga sigig mobile legend, unya ang amahan tuwa nagsusapinday na kay perting hubuga. Unya ang inahan di adiri daugan sa sakitsa o tungits pagkapaita. Ako lang yung gisulti ninyo. Because what makes the family of Joseph and Mary holy is because they were faithful to each other and to God. Hinaot nga matagaan ta kini og konkreto nga kinabuhi ang pagtulunan sa Ginoo. Doon ako usa ka istorya, daghang kay istoryas kung nauna. Katubitaw usa ka bata, I'm sure you must have heard this story, but just to drive home my point, paminawa lang ko. Bisag di mo ganahan. Dunay usa ka bata ba nga ningon, pa, taga ikuyog ta pa. O di ikuyog ka kuyog. Ay, nakoy kwarta dito. Pa, bisiko. Ma, tabang. Usa ka adlaw na yung putanay ang papa. Pa,
kanang bilib kay kunimo, ikaw akong idol, kanang pila na imong sweldo sa usa ka adlaw dito pa, kanang busy kay ka sa nga 2,000. Sige pa, usa ka buwan nakapundo na og kwarta ang bata sa iyang allowance. Usa ka Domingo sa iyong mata, ningon siya pa, di ay 2,000 sweldo ni nimo amount, pwede ka kakuyog na mo karon, pamilya. Tingali, mao na gipasabot sa pag-atiman sa bata, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health. Amen.